pag-add nato mga wordings, ang simbahan manggod na i-prescribe nga sakto nga hanay sa prayers. For example, kanang magampo o maghimaya ka Maria. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo, bulahan ka sa tanang kababayen-an ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Naayo ban ilang gipunan og usab sa Bible o sa mga giprescribe nga hanay sa mga pag-ampo. Kuato ta sa Bible, Lucas 1:41 hantod sa 43, ang mabasa ra gyud dito, bulahan ka sa tanang kababayen-an o bulahan ang bunga sa imong tiyan. Walay mabasa diha nga bulahan ka sa tanang kababayen-an o bulahan usab ang bunga sa imong tiyan. Sa English na, Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Wala makingon nga, blessed are you among women, and blessed also, walay also sa English. So ang sakto gyud ana, kanang wa gyud usab. Kay murag imo man gipakapin na si Kristo. Bulahan usab. Ang naa sa atong pag-ampo, bulahan ka sa tanang kababayen-an o bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus.